Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon, aniya na kita sa unang Domingo sa Adbiento. Adbiento, nagtanyag usab kanato nga kinahanglan atong ipunting ang atong atensyon sa ikaduhang pag-abot ni Kristo. Mubalik si Jesus diha sa tumang kahalangdon ug himaya aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Andam ba ako sa iyang pag-abot? Nagmaalinggaton ba ako sa daghang mga paagi nga ang Dios nagisulti kanako matag adlaw? Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining Santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash and online donors. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors. Ang mga intensyon sa atong production crew. Sa ngalan, samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesus Kristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manausap kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog nining Santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kugdako yamot sa unahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo
magampo kita. Makagagahom nga Dios, itugot sa mga nagtuo kanimo, nga madugangan ang ilang kusog sa kabubuton alang sa pagbuhat ug maayo, aron sa ilang pagsugat kang Kristo nga taliabot, mahimo silang takos sa paglingkod sa iyang tuo, diha sa gingharian sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Hinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga tumanon ko ang akong gisaad sa katawhan, sa Juda ug sa Israel. Niadtong higayuna magpili akog hari nga kaliwat ni David. Ug buhaton niya sa tibuok nasod ang matarong ug husto. Inigabot niadtong panahona, iyang luwason ang katawhan sa Juda ug ang katawhan sa Jerusalem. Ug magpuyo na sila nga malinawon. Ug mao kini ang ilang ihingalan sa ilang nasod ug syudad. Ang Ginoo atong kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ngadto kanimo o Ginoo, akong gibayaw ang akong kalang. Ngadto kanimo, O Ginoo, akong ibayaw ang akong kalang. Ang imong mga paagi o Ginoo, ipadayagan ako. Tudlo ako sa mga gianan, agaka ko diha sa imong kamatuoran. Ug tudlo ako, kay ikaw ang akong Dios nga manunubos. Ug nagapabot ako kanimo sa tibuok adlaw. Ngadto kanimo, O Ginoo, akong ibayaw ang akong kalang. Maayog matarong ang Ginoo, sa ingon niini nagapakita siya ngadto sa makasalala sa agianan. Nagatultol siya sa mapabsanon ngadto sa katarong. Nagatudlo siya sa mapabsanon sa iyang agianan. Ngadto kanimo, O Ginoo, akong ibayaw ang akong kalang. Ang tanan nga dalan sa Ginoo, maayog makanunayon. Alang kanila nga nagabantay sa iyang kasuguan. Makikigalang Ginoo kanila
nga madlukon kaniya ug ang iyang kasabutan aron pagtudlo kanila. Ngadto kanimo o Ginoo, akong gibayaw ang akong kalag. Ang ikaduhang pagbasa, tinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Hinaut unta nga ang Ginoo magdugang sa inyong gugma, sa usag-usa ug sa tanang tao, ug mahimong sama kadako sa among gugma kaninyo. Niining paagiha, lig-unon niya ang inyong kasing-kasing, ug mahingpit kamo ug mabalaan at tubangan sa atong Diyos ug Amahan, inig-anhi sa atong Ginoong Hesus, tinuyugan sa tanang pinili niya. Sa katapusan mga igsuon, nakatuna ninyo, gikan kanamo, ang pagkinabuhi nga makapahimuot sa Diyos. Hinuon, mao kini ang inyong pagkinabuhi, sukad pa kaniadto. Ug karon, sa ngalan sa Ginoong Hesus, naghangyo kami ug nag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi ug labi pang makapahimuot sa Dios. Kay nasayra naman ninyo ang among pahimangno kaninyo sa ngalan sa Ginoong Hesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, hallelujah. Ang imong pulong among gipaabot, pulo ikabi o Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, aduna unyay mga ilhanan diha sa adlaw ug sa bulan ug sa kabituunan. Kawad-an sa paglaom ang mga nasod ug mga lisang sila sa dinaguok sa dagat ug sa nagpungasi nga mga balod. Panguyapan ang mga tao tungod sa kalisang, samtang magpaabot sila sa mahitabo sa tibuok kalibutan. Kaya ang mga planeta sa kawanangan, mutipas sa ilang naandang agianan. Unya mutungha ang anak sa tawo, muabot siya nga may gahom ug himaya diha sa panganod. Inigsugod nagkahitabo nining mga butanga, tindog ug hangad kamo, kay duol na ang inyong kaluwasan. Busa pagbantay kamo, ayaw kamo patuyang sa pagkaon ug pag-inom sa makahubog nga ilimnon, ug ayaw kamo padaog sa mga kabalaka mahitungod niining kinabuhia, kay tingalig unyag hikalitan kamo ni adtong adlawa. Kay moabot kini sa tanang mga tawo sa tibuok kalibutan ingon sa usa ka litag. Busa pagbantay gayud kamo og pag-ampo kanunay nga makabaton kamo kalig-on aron makaatubang kamo nga dili maunsa niining tanan nga mahitabo ug makabarog sa atubangan sa anak sa tawo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mayong adlaw kaninyong tanan. Kapaspas sa panahon, ania na usab kita sa unang adlaw
sa katapusang bulan sa tuig. Karong adlaw sa liturhikanhong kalendaryo sa atong simbahan, unang adlaw sa Adbyento, ang panahon nagigahin alang sa espirituhanong pagpangandam sa Pasko sa pagkatawo sa atong Ginoo. Apan kung lantaw nato ang realidad sa atong palibot, karon maoy unang adlaw sa pagsaulog sa Pasko, Christmas party sa atong trabahoan, pundok o katilingban. Masabta nato na dili gyud nato mapugnan ang kalipay na masinati sa matag hinumdom nato na ang Dios nagpakatawo og nakig-uban kanato. Kining maong kalipay gipasamot o gipahugot pinaagi sa atong kultura sa madasigong paghataganay sulod niining panahuna. Apan dili unta nato makalimtan na kita isip mga Kristiyano, kita isip mga binunyagan, gitawag sa espirituhanong pagpangandam sa pag-abot sa ato ang Dios. Ikaw ug ako, gitawag na magahin sa panahon, aron lantawon ang kahimsog sa atong kasing-kasing, pagtuo sa Dios, pakiglambigit sa atong isig katawo, kung kini dili ba makahatag babag sa tiunay ug malipayon na pagsaulog sa Pasko. Ang imong pagpuyo sa pagtuo, makahatag ba nimo og kalipay? Ang relasyon sulod sa imong pamilya ug sa imong mga higala, makahatag ba nimo kalipay? Sa psychology, adunay konsepto na gitawag og nesting. Kini ang instinct sa mga nagmabdos na mga inahan nga mangandam alang sa pag-abot sa iyang anak. Siya manglimpyo, mangandam sa sanina sa bata, magtigom sa ubang galamiton, ug magplano alang sa iyang luwas na pagpanganak. Dili man kita mabdos, apan sama sa usa ka inahan nga nagmabdos, gitawag kita na musulod niining Adbyento, isip nesting, aron atong andamon ang atong kaugalingon alang sa pag-abot ni Kristo. Unsa man ang angay na limpyuhan sa imong kaugalingon, ang imong kasing-kasing ba na adunay aligot-got? O ang imong ba aron ang maayo ug mahigugmaong pulong mugawas gikan niini? O ang imong dalunggan ba aron mahimo kang maalam sa mga istorya na imong pamaynawon? Dugang niini, mapaningkamutan unta nato ang pagsulob sa kamaya, sa bisti sa kamaya, paglaom, kamatinud-anon o pagpasaylo, taliwala sa tong katilingban na nagmasulubon. Pamalandungan pod nato ang atong kadasig sa pagkaon sa lawas ni Kristo, isi pagpadayag sa atong gugma o pag-abli sa atong kaugalingon, aron kita mamahimong iyang buhing presensya. Mahimo untang tataw alang kanato ang atong plano alang sa tiunay ug malipayong pagsaulog sa Pasko sa pagkatawo sa atong Ginoo. Kalipay na nagsumikad sa atong kasing-kasing tungod kay nasabta nato na ang pag-abot ni Kristo sa ulugon dili lamang pinaagi sa party o exchange of gifts. Makita unta nato na kini na mga pamaagi mamahimong mas bililhon kung kini bunga sa atong paningkamot na maandam ang puloy-ana ni Kristo sulod sa matag usa kanato. Mapuy-an unta nato kini mga igsuon, hinaot pa unta. Atong ipadayag ang atong pagtuo.
Nagato ako, sa Diyos Amahan nga magagahom sa tanan. magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, nga makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya, aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa Kinabuhi dayon. Amen. Kay mituo man kita nga ang Dios moanhi aron sa pagtabang kanato, atong dad-on ngadto kaniya ang atong mga pag-ampo ug moingon kita, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Nga sulod ni ining panahon sa Adbyento, ang tanang mga matuuhon sa tanang dapit, makaandam alang sa pag-abot sa Ginoo, magampo kita. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga pulong o ang mga mithi ni Kristo makakaplag og luna diha sa kasing-kasing sa tanang katawhan nga naghinam-hinam sa pagsaulog sa Pasko sa iyang pagkatao. Magampo kita. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga kanasuran nga anaa sa gubat, sa kakabus o sa tawhanong pag-antos, makasinati sa kalinaw nga bugtong si Kristo ra ang makahatag. Magampo kita. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton og sila nga nanag-anto sa tumang kahingawa, makatagamtam na sa makaalim nga gahom sa atong Ginoo. Magampo kita. Amahan, patalinghugi kami. Nga imo untang isipon, nga takos o mapuslanon alang kanamo, nga ang halandong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga matuuhong nangamatay, magpuyo na diha sa kahayag, nga walay pagkapalong, didto sa langit nung gingharian, magampo kita. Amahan, patalinghugi kami. Makagagahom nga Dios, sa imong kamot gipanalipdan mo ang imong piniling katawhan. Dungga ang mga pag-ampo nga among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Lord, we gather today in your house. We kneel down and pray. We ask for your mercy as we open our hearts to receive your forgiveness, O Lord. As we offer this bread and as we bring you this wine, bless them, Lord Jesus. Feed us now, give us life. Send us your Spirit, the source of our lives.
Mga igsuon, pagampo kamo, aron ang ako ug inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paglimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga among gihalad gikan sa imong mga hatag, ug ang nagpulos sa among pag-alaga dinhi mahimo unta alang kanamo nga pasalig sa ganti sa kaluwasang tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay sa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtawo, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanusa si Kristo among Ginoo, mobalik dinhi nga mahimayaon. Og busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-ingon. Santos gaydikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini,
Panginom kamong tanan gikan niini, kay kini mawang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyog alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anak sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, mayroon sa langit.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kanimo man ang kingharian, ang dahong ang himaya, hangtod sa kahapturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipaambit ang timaan sa kalinaw. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dalawangay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. You
desire and I long to worship Thee. You're my friend and you're my brother, even though you are a king. I love you more than any others, so much more than anything. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship Thee. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship Thee. Magampo kita. Magpulos unta kanamo Ginoo ang kanunay namong pagkalawat. Pinaagi niini kami nga nagpuyo pa nining kalibutan nga lumalabay, matudluan unta nimo sa paghigugma sa mga butang nga langitnon ug tunhay. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langitnong Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug ang iyang kasakit naiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kaiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong Mass Presider karon, si Father Mark Anthony Zarate, OFM, ang Parish Priest ng San Vicente Parish dinhi sa Cebu. Kinasingkasing usab nga pasalamat ngadto sa ating mga lectors, ang Pauline Cooperators, ug sa atong choir, ang Angels Choir of San Lorenzo Ruiz Parish, Tisa, Cebu City. Among way kinutubang pasalamat ngadto sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors, sa ila o sa inyong kamanggihatagon o makanunayong suporta aron makapadayon kita sa pagdala ni ining santos nga misa sa telebisyon ngadto sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimo sa pagsimba tungod sa mga kakulian sa panglawas ug uban pang mga hinungdan. Ug alang ni adtong buot nga magpadala sa ilang hinabang o love offerings agig suporta ni ining misa sa telebisyon, ana agihapon sa inyong screen ang atong account name, account number, ug ang GCash number. Daghan kaayong salamat
God bless you. Ang Ginoo mag-amping kaninyo sa kanunay. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Natapos na ang atong misa. Puy-an nato ang grasya ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ika Mesiyas, kami kanimo nagaulang, ikaw man ang paglao, kanamo magluwas. O manunubos, di ka maglawas. Kita sa yuta, hayagi sa imong gugma. Umani ka, Mesiyas, kami kanimo nagaulang, ikaw man ang paglaong, kanamo magluwas. Mayang adlaw, welcome to Paulines Media Center Cebu. Dali, sulod ka! Plant the seed of faith to your kids through our selection of children's books. Get updated with the latest encyclicals and deepen your knowledge on apostolic letters. We have Bibles in Bisaya and English. We have different books and reading materials to help you nourish your Catholic faith, published by our sisters at Paulines Publishing House. You can find various prayer books, guide for Hour of Adoration, novenas, devotionals, lives of saints, and many others. We have imported books written by acclaimed Catholic theologians such as Scott Hahn, and we have resources about Catholicism and church history. There are reading materials in Bisaya such as Biblia sa Kristohanong Katilingban, Ang Kalipay sa Pagkakatoliko, Katesismo, Pamalandong sa Bag-ong Dalan sa Krus, Giya sa Pagkumpisal, Ang Pagrosaryo. We have books on homiletics, liturgy, catechism, spiritual direction, biblical, theology, philosophy, family life, books for teens, and various inspirational books. Contemplate the life of Jesus with Mary as you pray with these rosaries. We have religious articles for your homes, offices, vehicles, and many others. There are candles, candle holders, incense, charcoal, rechargeable candles, religious statues, and posters. Sacred vessels, mass wine, hosts, and many others. And do you know that we also have a chapel that connects to the media center? So not only are you able to get materials for your spiritual needs, you can have time with Jesus and pray. So come and visit us at Paulines Media Center Cebu, number 34 Osmeña Boulevard, Sambag 2, Cebu City. See you and God bless you! Paulines, at the service of gospel and culture.
Today, more than ever, we witness a world full of people thirsting for more, for truth, beauty, and love. Every heart yearns for Jesus Christ. He is the way, the truth, and the life. He alone can refresh us. He alone can satisfy the deepest longings of our heart. When people discover who God is in their lives, that He holds them in the palm of His hand, it changes everything. As daughters of St. Paul, we journey with humanity, seeking to respond to each person's longings with the invitation of Christ. As media apostles, we spend the whole of our lives sharing the beauty and truth of the gospel with everyone, even the whole world. Join us and dare to make a difference in bringing the love of Jesus to one more person. Books for Teens from Paulines Media Center. Visit us at Paulines Media Center, Cebu. Youth Bible, Good News Translation with Deuterocanonicals. Christian Dating, Finding Mr. and Miss Right. Love, Sex, and You, Volumes 1 and 2. A Catholic Teen's Guide to Tough Stuff. Pictures of Me. Just Say No to Drugs. How to Be a Hero. Friends Forever and Entering the Teen Zone. Pinagtagpo pero itinadhana sa iisang Diyos. Books for Parents of Teens. What teens want you to know but won't tell you. What makes your teen tick? Come and visit us at Paulines Media Center, Cebu. In response to the love of God, who has called me to follow more closely Christ the Master, way and truth and life, among the daughters of St. Paul. Take my life and let it be consecrated, Lord, to Thee. Take my moments and my days, let them flow in endless praise. Take my hands and let them move at the impulse of Thy love. Take my feet and let them be swift and beautiful for Thee. Take my voice and let me sing, always only for my King. Take my lips and let them be filled with messages from Thee. Take my silver and my gold, not a mite would I withhold. Take my intellect and use every power as Thou shalt choose. Take my will and make it Thine. It shall be no longer mine. Take my heart, it is Thine own. It shall be Thy royal throne.
We, the Daughters of St. Paul, are missionary sisters dedicated to proclaiming the gospel through the communications media. We are present in all the continents of the world, uniting our efforts in mind, will, and heart in synodality with the Church through the Pauline Media Centers, radio and internet channels, and Pauline's Institute of Communication in Asia. Connect with us at www.paulines.ph or email at vocfsp@paulines.ph or FB Paulines Vocation PH. Only God can make you happy. Only God can love you truly. Only God can teach you fully. Only God can embrace you.